Mga bakanteng luna sa dakbayan sa Sugbo gitinguha nga matamnan ug mga utanon sama sa greenhouse at ubangan sa Cebu City Hall nga instant attraction karon sa mga mahilig mananong. Atong sayran sa report ni Alan Domingo. Nangunay sa pag-harvest si Mayor Nestor Archival sa pipino o gikitak na usab niyang anihon kining mga litsugas. Wa kini sa bukid kundili anaa kini sa sulod sa greenhouse garden nga anaa sa atubangan sa City Hall. Upat ka klase sa lettuce ang malampusong napatubo sulod sa 45 ka adlaw. Himsog ug lapyo kaayo ang mga dahon. Gipatubo kini pinaagi sa aquaponics nga proseso gamit ang bunot sa lubi ug tubig lang, walay spray nga kimikal. Ang Japanese cucumber usab adunay flowing water nga nagbisbis kanunay nini hinungdan nga dili malaos ug maayosab ang mga bunga niini. Nahimutang ang mga tanom sa Dow Transparent Greenhouse nga gisalimbungan lang og nipis nga screen pagsala sa kainit sa adlaw. Ang naasong ideya kang Mayor Archival diin gikan sa kaugalingong bulsa ang gigamit sa maong programa. Apil na ang pagpatukod sa greenhouse. Kinsay magdahom nga diri sa pusod sa dakbayan Sugbo at tubangan mismo sa City Hall, tapad sa Magellan's Cross, dunay garden nga pwede nato kapupuan sa mga utanon. Kini ang greenhouse ni Mayor Nestor Archival. Pila lang kalakang ang nimutangan sa greenhouse garden gikan sa Basilica, Magellan's Cross o sa City Hall. Mayong balita kay libre kini alang sa mga tao nga mabihag sa pagsulod sa greenhouse. Labaw sa tanan ang tinguha sa mayor nga madasig ang mga tao sa paghimo sa susamang tamnanan sa mga utanon. Gusto mo musuroy diri, pag sud mo diri kay makakita jud mo unsahong pag-idea pagpananom ba. Bisag narata sa balay makakuha jud tag kuan idea unsahon nato pagpananom. We want to have many gardens as possible. So muhangyo ko sa City Council nga naatay maka-sponsor nga katong mga areas nato nga open space atong hangyoon ng mga tag-iya, we will have to ask them nga atong gamiton as a green space. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.